Nangita ug kapaliban ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Aksa huy giarud-ano nangita ug kapaliban ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Aruy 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 aniya si bulan sa mga kahidlaw. Aruy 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 kabaman ning pudring halindahaw. Sa huy giarud-ano nangita ug kapaliban ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Aruy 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 ariya si bulan sa mga kahidlaw. Aruy aruy aruy